Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Padayon natong iampo ang kahusay kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kalampusan o maayong resulta sa eleksyon dito sa USA nga nagpadayon karon o ang ato sa dinhing political mga aspirants nga magkasinabot unta sila, dili magsigig away, dili magsigig dinautay, aron makabuot nato ang tinuod nga kalinaw o kauswagan sa atong nasod. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa ilang pagpamalit aning ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagamhanan ug maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig, himua nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga imong gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Busa mga minahal nga higala, ingon nga nagmasinugtanon kamo kanako sa uban pa ako kaninyo, labi pang hinungdanon nga magsugot kamo kanako karon nga layo na ako kaninyo. Padayon kamo pagpaningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod aron paghimpit sa inyong kaluwasan kay ang Dios anaa kanunay diha kaninyo aron paghatag kaninyo tinguha pagtuman sa iyang kabubuton. Buhata ang tanan sa walay pagmulo o paglalis aron walay ikasaway kaninyo ingon nga mga hingpit nga anak sa Dios nga nagpuyo sa usa ka kalibutan sa mga tao nga hiwi ug dautan. Kinahanglan nga modan-ag kamo taliwala kanila sama sa mga bituon nga nagsidlak sa kalangitan, samtang gitanyag ninyo kanila ang mensahe nga naghatag sa kinabuhi. Kung himuon ninyo kini, do na ako'y katarungan sa pagpasigarbo kaninyo unya sa pagbalik ni Kristo, kay kini magpakita man nga ang tanan kong paningkamot ug pagbudlay wala di ay makawang. Tingali sama sa usa ka halad ang akong dugo ibukbo diha sa inyong halad sinunog alang sa Dios.
Kun mauman ugaling ka na, nalipay ako, ug paambiton ko kamong tanan sa akong kalipay. Sa samang paagi, kinahanglan, magmalipayon usab kamo, duyog kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan, ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan, ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, kini mao ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo, ug makapamalandong sa iyang templo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Gituhuan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa usa ka higayon ni ana dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus, og milingi siya og miingon kanila, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan og inahan, sa iyang asawa og mga anak og mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa kadtong dili mopas-an sa iyang krus ug mosunod kanako,
dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kung kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon ug ang tanan nga makakita sa gisangputan mobiay-biay unya kaniya. Og moingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og tore, apan dili di ay makahuman niini. Kon ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may 200,000 ka sundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag minsahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygod ikaw, O Kristo. Ang klaro kaayo nga standard ni Kristo aron iya tang dawaton isip iyang mga tinun-an or mga followers, mao gyud ang pagbiya sa tanang tao o pagbiya sa tanang mga butang nga atong gihuptan. Sige, lingiyay mong tupad ing na nagsunod ka ni Kristo. Tingnan ko no. Or tinuod ba kang sumusunod ni Kristo? Kay lahi ra bata usahay ug di ta kabantay, musunod tas Ginoo sama nang musimba ta, muampo ta, mubuhat tas mga butang nga gisugo ni Kristo para maka tigom taog bahandi, para maprotektahan ang atong mga mahal sa kinabuhi. Mao man ginay common. Ginoo, simba gyud ko, magtinarong ko haron imong panalipdan sa kadautan ang akong amahan, ang akong asawa, ang akong bana, akong mga anak, akong mga mahal sa kinabuhi. Magbinuotan ko, Lord, magsigi kong ampo, magnobina ko, mutuman gyud ko, di gyud ko magpakasala, kay aron mo asinso, maluwas ko aning among kalisod, aron mo lampos ning akong mga anak, niya mahawas mi aning among kalisod. Mao day na, di ba? Ginoo, magampo ko, magtinarong ko, mutuman ko sa imong mga sugo, pamasin maayo unta ko ani akong sakit nga kanser, aron mabalik ang akong maayong panglawas. Ana, mo nay ato. Sakto na dili. Ha? Kung ibase nato sa tawhanon nga sukdanan o pamaagi, sakto kayo. Pero ari ka ni Kristo, labi na sa atong ebanghelyo karon, sayop, dakong sayop. Unsa man tay iampo, sa man pagampo, Ginoo, makat-on unta ko pagbiya aning akong bana, aning akong anak, aning akong asawa, makatugot unta ko nga mawa ning akong mga ginikanan, kining akong mga mahal sa kinabuhi. Ginoo, dili unta ko mahangol aning mga butang nga imong gihatag nako sa maaning yuta, balay, kwarta, dungog, gahom nga imong gihatag nako.
ako unta ning gamiton aron malipay o mahamugaway ang akong isig katao. Bahala nag ako'y mapobre o kaha ako'y mamatay. Ana, mo na'y saktong ampo, mo na'y giampo ni San Pablo diri sa unang pagbasa. Niingon siya, karon nga wa na ko diha ninyo, mas tumanon unta ninyo ang akong gisangyaw aron ko mahimo sang mapagarbuhon nga nisunod gidi ay mo sa akong gisulti. Niya ako andam kong magpaaga sa akong dugo. Kay gipreso naman siya ni. Kung mao man na ang gustos Ginoo nga moagas ang akong dugo aron akong ipakita ninyo ang akong paghigugma, ikalipay na nako. Nindot ano? Pagkanindot kaha kung ang ato mga leaders sa kalibutan, labi na sa ato mga political leaders, sama ani karong mga leaders diha sa Amerika nga nag-eleksyon, mauna unta ni ang ilang paradigm. Kana bang mga leaders nga dili magsigig hunahuna sa ilang kaugalingon, dili magsigig paningkamot para sa ilang kahayahay o seguridad. Kana bang anda magpakamatay para sa kaayuhan sa tanan. Maunay standard sa Ginoo. Gi ko na bilingi ako no imong tupan. Ing na pakamatyan ti ka. Ing na pakamatyan ti ka, pero okay ra gid nako mamatay ka. Ing na ako kang pakamatyan, pero okay ra sad nako ikay maunag kamatay. Pasabot, why attachment sa mga butang o mga tao sa kalibutan. Unsa may atong sentro, ang pagsunod ragis Ginoo. Kana ra gyud. Nya mailhan na nato kini mga attach kay sa kalibutan, ngano man magsige na silag away. Ngunit kaning ato mga kadaghanan sa ato mga leaders karon dinis Pilipinas, mga political leaders, apil naman sa tingali kaming mga church leaders, nag-away-away. Way hunong ilang away. Murag duha na katuig na kong paminaw, tulo na hapit, sikig yung away. Kana mga tao na nga dili gustong musunod sa standard sa Ginoo. Og mauna ang hinungdan, mga lusno ta. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, kung makig-away ka og hari or magtukod bakag tore, ayaw pagara-gara diha. Bana-banaa gyud og duna bagyog kay igong kusog og igong kapasidad sa paghuman ni ana. Kay inig sige kag sangyaw nga buhaton ko ni, pero dili day ka makahimo, katawan kas mga tao. Sama pananglitan, kaning makig-away ka aning, kani bang sala sa atong katilingban, unsa maroy problema sa atong katilingban, drogas, smuggling, corruption, kaning immorality, kaning grabing bisyo karon, kaning sugal nga hastang mga batanon mangawat na tungod anang ilang sugal nga ingon sila unsa na scatter ko no, sikat man kay na scatter karon. Lingi ay mong tupad ina nag-scatter sa ka. Sige ka scatter. Na kung akong nahibawan sa una, scooter man to, scooter karon, scatter naman. Sangaan palang daang scattered yun. Katag yung agi. Bungkag yun ang inyong relasyon. Scatter good. Maubitan lang doon na tayo giingon nga recollection. Ang sa mo ng recollection, tipunon pagbalik ang na-scattered. Nanaam sa des online ang scatter, di pero tinahinoong skatira. Kaning ako binuang ra niyon ko kibaw ana. Pero mao na rin hitabo kinsa man nga leader nato sa atong nasod ang manghambog nga ako ng atubangon
kining maong mga problema, kining kagutom sa mga tao, kining atong kakuwang sa infrastructure nga kun mo bagyo lagamay, baha dayon, siging baha, siging kamatay, wa pa gani kusog hangin, uwan ray kusog, nangamatay na, unsa nagagpunan pag inirog hangin, kusog niya, uwan, kusog, perting pataya. Kinsa man nga leader nato karon din his Pilipinas, ang tinuod nga makaatubang ani. Luos man lang na silag panghambog nga nahimo ni nako, himuon ni nako. Pero wa may nahitabo, katawuan ta matud pa ni Kristo. Pag ingon-ingon ka, himo kog tore, nya di day mahuman, na katawuan ka. Himo kog unsa pa diha? Nya di ay mo ipikto, katawuan ka. Makigubat ko aning ni ang mga tawhana, kaning mga adik, kaning mga drug lords, ako ning pulbuson sila, nya wa di ay katawuan ta. Di ba? Himo ko aning kumbinto. Zaman. Nya wa di kabayad sa nuan. Amo na wa sa kumuhunong sige baligyag slat. Nganoan? Kaya nga kong gisaad pagtukod aning kumbinto, pag renovate aning simbahan, apil na ng atong mga gipang commit dito sa una kanang kapilinya, katong kang Bishop Chupilo Kamomot, katong sa tuingan ato National Retreat of Priests, mga dagko kayo ni mga amount hastang phase 2 sa kapilinya. Nga kong commitment, di kumuundang og baligyag slat hangtod masettled ni. Og sa inyong paminaw, sukad ko naglingko diri, hapit naman ko tingali ani balhina. Sa inyong paminaw, gituman ba na nako? Kamo mutuman mo? Anda mo mapalit og slat, kaya ako di man jud ko mauwaw baligyag slat. Hangtod mga pislat, sige jud kong slat. Ako ng commitment, og nahibaw ang Ginoo nga ako ginang barugan, bisan pa og naay dakong halin or way halin, pero dako-dako na biatag halin, arang-arang na may nainaon nga naka-feel na mo ba nga wa gid ni kapuslanan ning sige tagpamalit og mga butang aning kalibutana unya maigo ras baha, sige kag palit og sakyanan maanod ra inig baha ni Christina, am sa to Christine. O ana, ayon lang mong palit ana, ipalit ra ko nagslat, di gina maanod. Nya sa ato pang pagsigig palit og slat, maluoy pang Ginoo, ilikay tas mga dagkong katalagman. Ningon lang ng Ginoo, amang gyud ka mo ikasapar diha para sagang aning baha, din alang nako pauwanon. Awan ay baha. Di ba? Nga naman, sige naman tagpalit og slat. Ang Ginoo man gyud na mo hatag. So ang atong SBF dag para ibayad nato sa atong mga contractors na naman kumbinto, functional naman siya, wa pa lang ginato i-fully functional kay tungod lagi na pay ginagmay ayuhonon unya ang usagi diha wa pa nato mabayri ang ato gyung main contractors mo nang maikog sa tayo ingon niya na mga contractor nga naong pare ay siging pupahayahay diha da kami diri pingit pa mi mo na sige lang gid usa kog baligyag slat, di ko mutabok dito basta dili wagi na nako naman ay kwarto dito sa Paris Place, wagi na nako gipadayon og trabaho kay kanang furnace ba kay nga naman mauaw man ko mo puyo dito nya wa pakabayad nako ari lang gyud ko aring karaan o na sige lang gyud kog baligya aning slat og naluoy na mo nako palitin taon mo. Di ba? So atong SBF dag nahalina na ta niabot nag 42,868 ka slots. Napay 17,132 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya nani 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sag 295 ang atong 16 slot challenge. Nya ang atong CTO
para ni atong itukod og balay, maningkamot ko nga makasugod na kita, makahuman na tag mga balay, bisag usa lang kabuok or duha ba, before my birthday karong November 24. Munang wa ko'y celebration sa akong birthday, kay ang akong celebration mao ang pagtukod sa mga balay nga atong gitarget, mga 61 kabalay atong himuon. Padagya pus una ba? Ang atong halin sa City UMM niabot nag 38,941 ka slots, naapay 31,059 ka slots nga available, tag 100 pesos ra gid ni. Nya kung anda mo nga motabang sama ani karon nagsigig palit, magsigig tag palit. Ato ning halad ngadtos Ginoo. Muranig nagpaagas tas atong dugo. Ang ato lang usang ginagmayng bahandi. Matud pang Kristo biyae gid na ang tanang bahandi. Nya usas paagis pagbiya itabang gyud sa mga nanginahanglan. Nya nasa ni siya 61 slot challenge, nakadawat na sa taog ang atag 6,100, nakadawat na sa tag 187 ka 61 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Kana bitang na ay mga tao nga muantos ba para aning maong mga buhat, sama na karon ng donate ngadto sa naigo niyaning Christine, daghan kayong nang donate sad. Salamat kay ninyo, congratulations mong nang donate, nga padayon mong donate. Naidaghan kayong mga tao nga nagpakabana niini, og sa ato mga government officials nga active sa kaayo nga ni-respond niining atong mga panginahanglan. Congratulations. Nya hinaut unta nga ato gyung puy-an ang pagkasumusunod ni Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa ganito atong tubag? Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Sa pagsunod nato sa Ginoo, sa pagbiya nato sa tanang tao ug tanang butang, makakita tag kahayag, kay siya man mao'y tinuod gyud nga tuburan o padulngan sa tanan. Nya maluwas pud ta, pero magsigi na lang gid tag higugma sa mga tao o mga butang aning kalibutana, sanglit dili man sila makahatag og tunhay kinabuhi, kangit-ngit og kadautan ang atong sangkuan. Magsige ra gid tag away, magsige ra gid tag sinikmatay hangtod ta mga matay. Mga guba ra gid ning atong kalibutan. Pero kun mo sentro na tas Ginoo, unya sundon taning iyang sugo nga ayaw higugmaa ang imong kaugalingon, ayaw higugmaa kanang imong mga taong gitagad nga murag imong circle of friends and securities, kanang imong mga butang ayaw higugmaa, ipaambit na ngadto sa uban. Anha kita kakita og tinuod nga kabag-uhan sa kalibutan. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, dili sumusunod ni Kristo. Sige, niya ingna siya, ingna mo promise ko, hutdo na nakog palit ang slot ni Father. Ibaligya na ako akong balay, akong sakyanan, kay paliton ko ng slot ni Father. Niya maingon sa ka, ako sad na ako'y silingan nga way balay, ako tong ipatukod ang iyang balay aron sunod buwan din ato sila maglisod sa ilang higdaanan. Ibaligya ko tong ako refrigerator, katong akong multicab para tukod na ko sa balay aning ako mga silingan na 40 taong lisura. Pas kang nindota ka, no? Kaning akong kural, ako na ning gumbuon aron dili makaali sa agianas tubig nga mao tayo hinungdan nga inig uwan, tagatuhod, tagahawak ang tubig sa among silingan kay ari man masango sa akong kural. Ako na ning gumbuon
nya ako ning ilisan og dagkong culvert aron mulahos na ngadto sa drainage, di nami maglinaw. Ninduta na. Isa unya imo mo ng yuta. Biyaan ko ng yuta. Biyaan manggani na ako akong bana o akong asawa, kana na bang yuta para sa Ginoo. Sus, pakpak ang Ginoo ni mo. Yes. Insured na ka, there is langit. No? Muragwa, ipikto. Sige lang. Manindog na ta. Nindog na. Mga igsoon, mudangop kita ngadto sa Dios, ngatong Amahan, o malaumon kitang muingon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ang mga kaobispuhan o ang mga kaparian, makanunayong mopadayag nga sila matuod nga mga tinunan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ipadapli nato ang atong pagsalig diha sa material nga bahandi ug pangitaon nato ang matuod nga kusog ug kalig-on diha sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga dili unta talikdan ang mga pag-antos, hinuon dawato nato ang mga krus nga mudangat sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagpas-an sa krus sa balatian sa lawas, sa pangisip, ug sa kalag, makakat-on sa paglakaw, subay sa mga tunog ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta sumala sa tumagiplano og ipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong mitaliwan nga mga kaparyentehan ug mga kahigalaan nga nagpas-an sa krus ni Kristo sa dinhi pa sila sa kalibutan, makatagamtam na sa kalipayng dayon didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Please divide the gifts we bring to you. Bounty of the earth receive anew. Take and bless the work of our hands. Please divide these gifts at your command. Sun and moon and earth and wind and rain, all the worlds contained in every grind, all the toil and dreams of humankind. All we are, we bring us bread and wine. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upahan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawatak kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nga nahin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na tong nabiktima karon sa mga gubat o mga kalamidad.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. As when the shepherd calls his sheep, they know and heed his voice. So when you call your family, Lord, we follow and rejoice. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O serving Lord, the bread of life to eat. With joyful lips we sing to you our praise and gratitude, that you should count us worthy, Lord, to share this heavenly food. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod niining Eucharistia ug bag-ong kalauman, himua nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among mga pagampo, aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa, magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, Ug ang kahayag nga may pagkapalong ipadadaan mo kanila hangtod sa kahangturan. mupahulay unta sila sa kalinaw, Amen. mga lingkod. Karong Merkulis maron, naroy ko 2,000 Hail Mary. So, padayon tang mo suporta ni ining maong debosyon sa ato mga 12,000 Hail Marys group aron adunay ligon nga pagampo para sa atong katilingban. Nya ugmang adlaw, Huwebes, na atay balik na sa tas atong prosesyon sa imahin sa atong patron San Vicente Ferrer, inighuman sa alas 6 nga misa. Niya sa Biyernes ang atong Alliance of Two Hearts Vigil, atong gihimo sa ikaduhang Biyernes kay primerong Biyernes, All Saints Day man to. Ato ning suportahan ang mga pagampo, pangayo sa Ginoo nga kita makasunod gyud sa kinaiya ni Kristo, labi na gyud ang ato mga leader sa mga nasod dinhi sa atong nasod. Nya padayon sad mo palit sa atong mga slots sa SBF tag 500 pesos para ni sa atong kumbinto, napatay balance, napatay available nga 17,132 ka slots. Ang ato sang CTUMM para sa atong ipangtukod og mga balay, napatay available nga 31,059 ka slots, 100 pesos ra ni per slot. Nya nagpadayon nga ato pang gi-open ang atong investment slot katong DSAP, 5 slots na lang ang available, tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanin. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. See